everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hudas! Hangtod nga nagisuyop sa kangit-ngit. Patoro, unsa'y buot ipasabot ini. Unsa? Toro, unsa man akong gibati. Mihuot ang akong dugan. Asa ko ini mo paingon. Asa ko man siya pangita. Karon ng adlaw ang paglupong ni Mama Pasing. Mama Pasing, di na lang kita makita, Mama. Dili na yun. Ngalong dili na balang ako ang namatay, Mama Pasing. Ako na lang unta. Day! Day, Jen. Oh, andam na pamahaw, day. Kaun-aron nga makapangandam na tas paglubong ang adlawang pasing. Na Gloria, hingpit na kita mo biya si Mama na ako nang di namin magkita. Day, ingon ini mangyud ang kinabuhi. Watay mahimo. Kay kitang tanan at tumangyud kita paingon. Mitugot lang sab ang Ginoo nga makapahuway nas mama nimo. Aron nga dili na siya magantos pa. Dili pa ko andam ining tanan ng Gloria. Dili pa ko makadawat ining tanan. Pilit mo yung dawaton ang tanan, Inday. Kay dili ka maka-move on kung magpaulipon kas imong kagool ni ining hitabo. Ako na lang usanang. Ako na lang usa. Usa ko'y ikaw rang usa. Si JR da ang imong igsuon ug ang imong amahang si Turo. Si JR ug si Toro? Uy, upas nila nimo. Nagturo ka lang baya si imong amahan. Ako pagit siyang tinuod ka amahan ng Gloria. Day, Chinchin. Kung siya magit ang tinuod kong amahan ang way kabutangan sa kong mga pagmahay kung ganong siya pang akong nahimong amahan. Day. Sayod ka ng Gloria. Kay silingan tasod sa dugay ng panahon. Ug nakaila ka ug ang tanan natong mga silingan kung unsa klasiha ang pagkatao ni Toro. Kung unsa siya kasalbahis o kung unsa siya kahayop. Dili ko makabasol nimo kung nganong ingon ka ni ana si imong amahan. Kay wa mang sabgud siya makapakita og pagmahal nimo. Pero si JR nga imong igsuon. Kuan. Si JR? May pagnamatay na lang unta to siya itong hikayo ng kidunggaban siyang Miguel ng Gloria. Day, Chinchin. Managsama sila ni Toro. Wa siya'y kalainan sa mananapog salbahis ka Toro. Kinuo ko. Salamat. Natambala na gyud nga akong kagutom. Lay gining daghan ta og kwarta na. Kay makapalit kay gyud bisan unsang lami ang pagkaon imong gusto. Oh. Usa may balita sa tabloid. Mga kidnappers nahurot og kamatay. Shoot out o rub out. Oh. Kidnapper. Kalit na kusog ang kuba sa kulukan. Ako masahon na. Ni ang angan. Papaturo. Dili itinungod. Patay na si Papaturo. Dili ko makadawat ini. Dili! May tanaw, may tutok na ko magkatao din yung kananan. Ngano may tanaw mo na ako? Ngano! Ano sa manig akong gipati? Patay na si Papa Toro.
Dili ko muhilak. Bitaw, nga nung muhilak man ko. Toro, nga nung nagpapatay man kas mga pulis. Nga naman, nagpalupig ka lang nila. Toro! Pulis! Muling nagpatay ni Turo. Mauding mga tawhana! Miling siya na ko. May katawa siya na ko. Murag iya kong gibigay-bigay. Nga patay na sa Turo. Animal! Paabot ako! Hoy, panuway! Kung magpagkamatay ka, ayaw pag-angang o laban! Diretso! Nag-uniforme. Pulis. Niunong ka mangguliyas ito niya. Tas magkata ka, ha? Buang. May tanawin nun ako ay. Ugay pag-ayo o tinutukan. Animal. Gihagit ko ining bata. Yun na. Ang iyang bayon. Mura sinati na kong iyang bayon. Mura si Turo. Tabagak. Huwag yun mo kihulay. Hawad yun na. Nagsigil lang yapon ng tanaw na ko. Oh, kung wa pa ni CCTV ning dapita, gibukan tanakas. Oh, animal. Kasbagan ka na ito na, Sir Martel. Atras og lubaga ng manubila ni mo. Dili ta magpaamong anang buwisit. Uwa trabayo ko ni mo, ingnon ko ni mong ligsan, sir. Buang! Ayaw ko gisurog laing kompromiso. Daghan akong problema ang giatubang. Ang iyang bayon, bisan ng iyang hitsura, murag yun og si Turo. Kadto ako magkakita atong tawanan nga mitambo sa auto. Apan, ingon sa dili na ko kapugnan ang akong kaugalingon sa kalagot nga nagtanaw niya. Ingon sa misurok nga akong dugo nga nanggaya ang akong tipo kalawasan. Ang mga animal, mga sakinan. Unsay problema ninyo? Agi mo sadapin kung nakadisturbo ko ninyo mga panuwaya mo! Oh, animal! Gisnats nga akong bag! Panuway! Ang akong kwarta! Ang kwarta! Panuway! Makalagot nga General Dumaging Congressman. May nadunggan kong rumors nga i-relieve ko o doon may posible suspension order tungod sa pagkahurot o kamatay sa mga kidnapper. Sa naktod ka pagkasulti, Colonel, palpak ka. Congressman! Kung dili ka pa palpak, di ni maingon ini. Dili ko makadawat ang nagisulti ni mo, Congressman, nga palpa ko. Dili ako mo'y problema, kung dili ang direktor. Giinitan yung ko na tawhana. Unya ang sa may imong huna-huna. Way laing pagi. Ang pagpahilom o pagpatay ragyod ni General Dumaging. Kaya ni mo. Nganong dili? Gusto kong ako mo'y mangunay og patay niya, Congressman. Buhat ang palihuka. Ayaw ang istorya, Colonel Martel. Buhat alin na. Kay babag siya sa atong pangwarta. May ginawa tayong parallel investigation tungkol sa kasong sangkot si Colonel Martel, sir. And we hope na lumabas ang katotohanan sa kasong ito. Masasagasaan na ang dapat masagasaan. Malinis lang natin ang nadumihan ng iilang alagad ng batas, ang ating kagawaran. Yes, this is General Dumaging Dio. Huwag ka na makaila sa kontingog. Di kasulti na ko, dili palang yung dugay ang PNP chief. Ug na siya sa atong likod, ining kasuha.
dako pa siyang pagsalig nako. Nato nga nagtinarong sa atong pagpanerbisyo ug sa padayong pagtamod sa atong gipanumpaan. Tungod sa imong kadanghag, Colonel Martel, di na ko musugot nga makapasaya-saya kapag duol na ko. Congressman. Di ko gustong maduhigan sa imong kadanghag ang akong bansagon tabang ko akan dako. Gilan tabi ka magamping. Nagdanghag ka gyud. Nahibaw ka na sa atong present administration karon. Sub-sub kaayo ang kampanya batok sa illegal drugs o skalawags. Nakadungo gani kong istorya sa ako mga suod nga congressman sa kauluhan. Doon ako na'y posibilidad nga lahugay nga mahitabo sa mga opisyal sa kapulisan dinhi og sa tibuok rehiyon. Tungod sa mga krimen og kaso nga hangtod ron way kasulbaran. Ug maapektahan ang ato negosyo ini, Colonel Martel. Sa dili pa na mahitabo, Congressman, buhato na to ang tanan nga makuot ang direktor. Puslan man na ingon tayo ni Ron. Baslan to siya. Patyong to siya sa labing madaling panahon. Ayaw lagi paunaha ang istorya, Colonel. Lihok una. Unya na ang istorya. Sa'yo di ay nga milakaw si Daddy Rodolfo, Timandat? Oo, day. Ang aga-aga pa kayo. Maulagi ni akong kay obsa ni Daddy, te. Kini iyang tinguha nga masud pagpalik sa politika. Ingon sa kalimtan na lang niya ang iyang kakuhan nga doon na sa anak. Naku, ang sakit naman po. May lakton ko ha, Timandat. Saan bang alis mo? Pwede ba akong sumama? Muato ko sa DSTT, sa Daughters of St. Therese. Aba, ang ibig mo sabihin, day? Itutuloy mo ang pagpapasok sa pagkamadre? Oh, Timandat. Naku po, kung ganon, magmamadre na rin po ako. Ha? Tatanggapin ba nila kahit hindi na virgin? Unsa? Gusto ba ako makisulti ni mo ng buntaga, Dad? Pero sa kung pagmagtawa naman ka, nagkabiya ka na. I'm very sorry, may palangginging. Pwede mo niyo mag-isulti lang through phone ng inyong tuyo na ako. Amati ko. Usam na, sige sulti na. Ayoko bali-bali, Dad. Nagka-decide na ko. Bisan pa man tingali mo sagot kag sa dili. Masabot mo ipasabot. Masud ako sa pagmatch, Dad. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.